masaya. Sa araw-araw siguradong enjoy ka. Radyo ng buong Pilipinas, noon, ngayon at bukas. Yan ang tatak, RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo mo nationwide. RMN, radyo mo nationwide. Gamit ay dekalidad, kaya buong husay na maririnig mo ang drama ng buhay. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak, RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo mo nationwide. RMN, Luzon, Visayas, Mindanao. RMN, RMN, radyo mo nationwide. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Usa sa magahinungdan nga gitalikdan ang atong pagtuong Katoliko o tinuhuang Katoliko ang mga informasyon o mga kasayuran nga gipakatap sa atong mga igsuong nahimulag nga dili insakto o maingon ta pagkapamulunga mga sayop nga informasyon. Mo na ang hinungdan, usas hinungdan nga gitalikdan o gibiyaan kining atong namat ag mahayag nga tinuhuan kining Katoliko, no? Mga igsuon, mga ginikanan, mga tinahod nga tingpaminaw. O kining ubos nyong igsuon sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko, usa upod sa buhi gayong ebidensya, no? Kining ubos nyong alagad si Veritas ang nagdumala ni ining maong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Usa ako kabuhing kining ingnon talang biktima nga niadto ako unta nga biyaan kining tinuo ang Katoliko tungod kay niadto nakabaton ako og kasayuran o mga informasyon nga gikan sa mga igsuon natong nahimulag nga kini kunong tinuo ang Katoliko daghang mga gipanudlo niini ang wala mahisubay sa Biblia o supak kuno sa Biblia. Mao nga niadto ako untang talikdan o biyaan kining maong tinuho ang Katoliko. Og wala kadto madayon tungod kay sa wa pa ta mo desider gyud og balhin adunay mga gikasangkapan sa atong labawng makagagahom nga nagtuo ta nga gihimong instrumento nga
masayod ta sa mga tubag katinawan sa tinuoang Katoliko, mo'y hinungdan wala gyud madayon ang atong pagbalhin og laing tinuhuan. So, mao na mga igsoon. Og usa sa ato nang giingon kaninyo nga gipakatap nga informasyon mao kining atong padayon nga tema nga wa pa nato gihuman, gihinay-hinay gyud nato. Kining mahitungod sa issue, mahitungod sa larawan. Kay ang tinuoang Katoliko, no, gisabwag sa daghanan nato mga igsuong nahimulag nga ang pagtulun-ang kunong Katoliko o trataminto nga Katoliko mahitungod sa mga ribulto ug larawan, klaro gyud nga gisupag ang Biblia. Kanang pagbaton og mga ribulto nga giisip kuno nga bathala o gihimo kunong laing Dios ang maong mga ribulto. Well, murag susama-susama ra gihapon ang atong intro. Pero ang focus, ang sentro nato ron sa padayon niini kadtong mga punto na nga wa pa nato matiwas. Dito na ta sa mga pagtulon ang Katoliko kung ano nagbaton tag mga imahen o ribulto. Ako lang sublion nga ang gitudlo sa uban nga kuno kitang mga Katoliko naghimog larawan para atong isipon o simbahon nga Dios, ako gyud ang balik-balik ko ninyo nga dili na siya tinuod. Mao nga niata karon sa pagpadayon sa maong tema. So alang ni adtong wa pa masayod, labi na kay dunay bag-o lang nga nakahibalo ning atong tulumanon, mga 20 to 25 minutos natong discuss ani. Niya human sa mga ingnon na lang nato 25 minutos, no? So mga alas 12:30 pwede mo mag-text ni Veritas sa inyong pangutana. No, ang atong numero nga gigamit diri sa tulumanon nga mao ni 0906-335-6161. Atong usbon 0906-335-6161. Sa katapusang pag-usob, no? Katong wa pa gyud kaapas. Okay, mao ni 0906-335-6161. Mao na atong gigamit diri sa mong tulumanon. Pero diri ra po ni tulumanon nato ha, kay sa ubang mga programa diri sa istasyon, no, sa RMNDX di lahi man pud ang numero, ang ilang hotline diri, no. Gituyo nato nga ang ato ang kaugalingong mobile atong gigamit para nga kung mauwahi ang inyong mga message ni Veritas, mabasa gyapon ako. Kay kung ang inyong gamiton sa pag-text ang hotline diri sa istasyon, so ining uli nako, no, kung mag-text mo, di na ako mabasa kay ilahi man, no? Ang sa istasyon man inyong gi-textan, no? Inyong mensahe. So, diri ra sa atong numero mo text, no? Sa kung ang inyong mensahe pangutana ba or salmot ba o komentaryo ba, diri ra gyud sa atong cellphone number ang 0906-335-6161. Dayon unya, no, sa question and answer, no? Atong unahon sa pagtubag padayon kay natay pangutana man gud sa niagi pa ning Domingo, pero medyo mubo lang ang panahon nga gihatag nato, no, sa tubag. Unya ang maong pangutana nagkinahanglan nga ayuhon jud, no, na ay pay mga anggulo nga wala nako matuki may discuss sa pagtubag sa maong pangutana mo na nakahukom ko nga sa atong tulumanon karon, no, itugot sa labang makagagahom nga makapadayon kita, no, sa atong tulumanon karon, di lang mo palong ning sugang digitabton o kining kuryente ba. So atong matubag ni pag-una ay sa ubang mga text messages nga mo abot unya, no, dugang sa atong tulumanon karon. Okay. So mao na. So unya na lang dapit. Ato sang hisgutan kining atong tema sa pagpadayon. Okay, di lang nato kalimtan ang pagtulon ang Katoliko, giklaro magyud ni sa Catechism of the Catholic Church, no? Sama pa nang late sa paragraph 2113, no?
CCC con Catechism of the Catholic Church, no? Numero 2113, no? Kini gong atong catechism nga libro, mura po ni Biblia ba kay na mga numero, di ba? Kanang Biblia sa original gid ang pagkasulat niya to sa mga magsusulat niya na wala na siya numero, wala na butagi og kapitulo og bersikulo. Gani kung tan-aw na to sa history, no, kung naghisayod ta o nagbasa tag kasaysayan, ang Katoliko man ang naghatag niya, nagbutang og chapter og bersikulo, no, dili protestante, no, dili laing tinukuan, no, nga nagkompetensya sa Katoliko mao'y responsable ana, no. Kung mag-research ta, ang Katoliko gyud mo'y nagbutang ang chapter o bersikulo, no, mga igsoon. Kay sa original wa na butangi. Sa ato pa di ay, no, kanang puntuha dili di ay dautan tanan ang atong buhaton nga bisan wala pa panahon ni adto sa una, no. Kay naman ko'y uban mo ingon ba nga ang Katoliko daghan kay mga gihimo ron nga wala sa Biblia. Tinuod na. Okay, para sa atong pagtuong Katoliko, basta dili lang daotan, dili lang masupak sa mga doktrina principal sa gitudlo sa mga apostol, pwede nato na himuon. Basta di lang daotan. O bisan di mabasa sulod sa Biblia. Sama pananglit aning pagbutang og kapitulo og bersikulo, no? Wala man may instruction diri sa Biblia nga nag-ingon ang Ginoong Jesucristo nga kining mga masulat unya ninyo ha butangin ni kapitulo og bersikulo, no? Wala man mag-ingon ang Ginoo ana, no? Pero gibutangan ni sa simbahang Katoliko sa uwahin na, no? Para sa yun tun-an ba? Kay kung di na to butangag numero, malisod ang paghinumdom, no? Madugay, pero kung butangag numero, sayon kayo paghinumdom, no? Aron di ta makalimot. Sama ni sa atong mga libro sa balaod, no? Sa Pilipinas, nga kanang mga libro na to sa balaod, di ba, na ay mga numero, no? Para sa yun tultulon. Ingon na po ng Biblia. Pero kinsa may naghimo ana Katoliko, no, kay mo man gyud ni unang Kristohanon, wala pa ning protestantismo, wala pa ning saksi ni Uba ug uban pa nga mga nagkadaiyang mga tinuhuan nga but na hunaon gikaran po na sila sa Katoliko. Naglain lang sila gila. Pero kining atong pagbutang og numero o kapitulo og bersikulo, mahimo na tong mapagarbuho na tong ipadayag din sa atong tulumanon nga siguro pwede na tong ingnon nga utang ni nato sa tinuho ang Katoliko, di ba? Oo, pero ilan ang gigamit, di ba? Man atong mga igsuong nahimulag kugik ay sila magamit-gamit ana sumala sa kapitulo og bersikulo, no? Wala nila siguro una-hunaa o alinggat o kung nakahibalo man sila pero murag wala lang, no? Wala gali sila maghuna-hunag pasalamat ba? Bisag maghuna-huna na lang gamay nga, uy, salamat sa Katoliko nga ilan ning butangan og numero. Okay, aron sa iyo natutulon, sa iyo natutunan, di ba? Gani usap po na siya kana bang atong ikaistorya ninyo nga dili lagi tanang wala sa Biblia o yung ka nga wala pa man gibuhat sa panahon sa mga apostol, ita mo gamit ana, dito mo tuo ana, di ba? Pero ang pangutana nato nganong gigamit man sila aning Biblia nga gamit-gamito nila, kutloon po nila apil ka ng numero. Sumala sa kapitulo o bersikulo nga. Sa panahon sa mga tinun-an ni adto, labi na katungwa pa sila na sulat, katong daang kasabutan pa, itong mga scrolls pa, mukutlo sila mga passages, wa may numero, kaya pa manibutangig numero god panahon sa una, di ba? Wala nalimot lang ko, walang nako madala akong reference kanus again na mabutangig kapitulo bersikulo ng mga igsuon. So kana no prueba na nga ang ato gali mga igsuong nahimulag dili mga Katoliko, gamit-gamit sila anang kapitulo ug bersikulo nga kana gama ra man sa Katoliko. Dili man apostol lang naghimo ana, kay si San Pablo, si San Juan, sila sa una wa pa nila butangig numero ni. So dili di ay tanang kana bang awahin na gihimo nato, di na lang gyud nato himuon, gumikan kay wala pa gibuhat na sa mga apostol. Para sa po na aning radyo, kumo ba ang mga apostoles sa una wala pay radyo, kay wala pa man na-invento ang radio station. Pwede ba nato ingnon nga dautan o dili na lang ta pwede magsangyaw og radyo o sa pinagi sa radyo o telebisyon, kay wala pa nagihimo sa mga apostol, no? Panahon nila dili siguro, kay
kung ingon ana atong panguna-una, ngano ang atong mga igsuong nahimulag nga mga dili Katoliko mo gamit man po sila radyo, mo gamit po sila telebisyon. Kani kung maingon sila nga Bible ra gyud, no? O pero nganong napa man sila yung magazine. Ang atong mga igsuong Iglesia ni Cristo napa sila yung Pasugo magazine. Ato kasaksi niyo ba pagkadaghang libro nga ila usab nga gustong ipabasa. Gani magkahuna-huna ta nga dili di ay tinuod nga ang ilang gitudlo Biblia ra gyud. Kay kung Biblia ra gyud ang mo ilang itudlo, nganong naa pa may libro, nganong naa pa may magazine. Kanya panahon sa mga apostol wala pa man. Sa ato pa dili di ay tanan. Nga kinahanglan atong himuon doon, kinahanglan basahon jud litra por litra sa Biblia. Ang Katoliko kanunay yung siging atakihon anak nga punto ba. Daghan man tang gibuhat ron sa Katoliko nga tinuod wala pa gyud sa una litra por letra sampol ka ng panguros. O kini hinuong panguros kung ato yung uting kayo nag-ayo ning Biblia na ay gipamulong si Juan sama pa ni sa Juan 21:25 nga sa gibuhat kuno ni Kristo ni adto dili kuno tanan na sulat. No, kung ihulagway kuno nato ba ang mga gipamuhat ni Kristo sa una, no? By the way, no, mga igsoon pasiluwa ko ninyo nga wa pa kumudritso dahil sila rawan. Gurag inoon daghan na tag na hisgot, no. Okay, importante sab nga background, no? Kining background ba sa atong gituoan para makabaton ba mo o gunahuna ba nga uy, inana day na. Anong na-miss man na to? Takibalo na. Oo, mga igsoon nga ang mga dili po di ay Katoliko kini mga igsuong nahimulag daghan po silang gihimo nga wala pa na panahon sa una. O kining pag-publish og Pasugo magazine sa mga Iglesia ni Cristo kining mga librong daghan kay mga saksi niyo ba wala pa man. Kana nagpasabot nga kung igo na ang Biblia nganong naa pa may Pasugo magazine. Nganong naa pa may kanabang gitawag na itong mga libro sa mga igsuo na itong saksi niyo ba? Kung tinuod Biblia lang, kana masabot na to klaro kayo na, nga siguro naa sila buot itudlo nga interpretasyon nga dili mabasa sa Lord's Biblia. Nga naara mabasa sa ilang Pasugo og sa kanang mga libro pa sa ubang mga tinuhan, mga born again, na sila mga libro. Kay kung tinuod nga tanan nilang itudlo na sa Biblia, nganong mag-publish pa man sila Pasugo magazine, nganong naa pa may mga libro, kung naatanan sa Biblia. Sama pa na, tagaan mo na ako example. Na ako'y Pasugo magazine sa daghang kayon tagaan lang mo na ako usa ka example. Kanang Pasugo magazine sa ato mga igsong Iglesia ni Cristo, naatay mabasa diha, nga kana kunong sa Juan 20:28, nga ang si Tomas iyang gitawag si Kristo og Ginoo ko og Dios ko, my Lord and my God. Okay, kitang mga Katoliko nagtuo man ta nga si Kristo Dios. Pero sa Pasugo magazine ilan nang gikutlo, ako nang nabasa na ako'y Pasugo magazine na nasbalay. Pero ilang human nilang kutlo, ilang gipunan og istorya dito. Gisulti dito sa Pasugo, mabasa na to nga si Tomas kuno ni atong higayunan na sayop. Sayop po na to. Pero karon murag na kay ko kadungog nga ilan ang gigamit ng argumento. Kay kasagaran ron nga mamit na ko nga mga Iglesia ni Cristo mayon sila, uy, nakuratan to si Tomas, poto katong pasabot niya nga Ginoo ko og Dios ko, ang pasabot atong Dios katong God the Father, dili si Jesus ko, no? Kay nakuratan lang kuno siya. Pero katong Pasugo nga naagyo kusbalay, una nilag yung pagpadayag nga ang gipasabot ni Tomas nga Dios dito Ginoo ko og Dios ko si Kristo. Niadtong bersikulo ha, pero nasayop lang kuno si Tomas ato. Na. So kanang maingon sila nasayop na aba nas Biblia. Wala nas Biblia, naaras Pasugo. Kana lang maingon sila nga dili lagi Dios si Kristo. Litra por litra dili ba na mabasa sa Biblia. Di ba? Mabasa lang na dito sa Pasugo nga giklaro dito nga dili lagi Dios si Kristo. Bueno, na ay mga bersikulo ilang gigamit, pero ang mga bersikulo wala man nagsulti nga si Kristo dili Dios. Ang ilalang interpretation lahi ba, no? Panlitan makabasa sila nga niingon ang Dios diya sa Old Covenant nga ako si Yahweh ang Dios, no? Sa Israel. Wala nay laing Dios sama kanako. Nalagay si Yahweh lagi ang Diyos Ama lagi ang Diyos wa nay lain.
So ila na dayang sabton nga kanang usa ka Dios dili na siya naa sa tulo ka persona kay usa ra gyud ka persona ang Ama ra gyud. Na wala man sa Biblia, no? Nga kanang pagkausa sa Dios, usa ra ang persona. Kay bisag kanang pag-ingon sa God the Father nga siya lang ang Dios, mahiusan naman diha si Kristo kay so pagka Dios ni Kristo sa anak kong sa Espiritu Santo usa ra man na mato nang masabot implicitly stated sa John 10:30 nga ningon si Kristo ako ug ang Amahan usara. So bisan pa nga ang usara nila moingon nga ako lang ang Dios, maapil na ang usa diha kay usara man sila sa pagka-Dios. Pero dili sila usa sa persona kay lahi man ang Ama lahi ang Anak ug Espiritu Santo. Gani kini mystery ni sus mo taas niya na kog hisgot ani mura na pug mag-discuss aning timahan. No ako sa nang biyaan kay dili na moy atong tema. So diha batin-aw nga nganong naa pa may pasugo magasin nganong naa pa may libro ang atong mga igsong saksi ni Jehova. Sampol lang niya di lang kay saksi ni Jehova bisan ang ubang mga tinuhuan ron nga nag-atake sa Katoliko na apos sila mga basahon. Kana nagpamatuod nga naa sila mga libro, naa sila mga magasin tungod kay naagid sila buot itudlo nga wala sa Biblia nga naara sa ilang mga libro o mga magasin. Ila lang dayang ipatuos mga tao nga Bible ra lagi pero di ba na tinuod. So diha na to makita ba ang dishonesty sa ilang panudlo nga ang Katoliko sawayon nila kay ang Katoliko kuno nanudlo nga dili lang kay Biblia kay naapay mga libro, naapay katekisem, tinuod man na. Kana nagtug-an gani nga ang Katoliko nga wala gyud manudlo og Bible alone kay tinuod man gyud nga naa pa mi katekisem, naa pa mi kanang mga libro nga gigamit nga gihimo sa mga church fathers, mga teologong Katoliko nagamit mi ana, di ba? Kay dili man mi sula eskriptura, di man mi Bible alone. Amo lang gipakita og unsa among baruganan mahitungod sa Biblia nga dili mi bukis, no? Dili mi Bible alone, no? Oh. So mao na nga kami mo nang naami mga libro gamit na mo na. Nya kining mga igsuon natong mga dili Katoliko maingon sila Bible ra lagi pero wala ba na nila sundang ano man. Kung tinuod nga Bible ra may ilang gibasihan nganong napa man sila libro. Mga na lang atong mga igsuong Adventist na ay sinuwat si Ellen White. Pagkadaghang libro nila gani na pa ko higala nga gidilan ko nga libro nila, no? Oh, na kay ingon ta nga kung tinuod tanan nilang gibuhat sa mga apostol sa una dili wala pa yung mga libro mga apostol sa unang daghang kayo. Wala pa ko'y printing press, no? So kanalong mga basic na siyang apologetics, no? Kanang mga katin-arwan bang Katoliko. Atutas larawan 5 minutos na lang atong i-discuss, no? Oh, then pwede na mo mag-text, no? No, so ato ta sa larawan. So mga igsuon ko pasaylo lang ko sa uban nga wala kasunod aning timaha, no? O kung gusto mo mo og kopya atong mga nangagin akong programa before duula lang ninyo sa Veritas, pili ko ninyo atangan diri sa DXDR. Kaya ako mo tagaag kopya na ako MP3 file sa mga nangagin akong programa, no? Kay balo kung mabitin mo kay di mo kasugot, no? Ni ana ko ron sa kuan pa. Kining mahitungod sa mga rason o mga hinungdan ngano ang Katoliko maghimog mga larawan, no? O atong kuan wad unsa sa atong hunahuna kanang sayop nga gipakatap nga informasyon sa uban nato mga igsuon nga ang Katoliko kuno gipahimog larawan para simbahon o ilhon nga Dios kanang mga rebulto di gina tinuod no mga igsuon. Okay, no mga igsuon, nahuman na nato pag-discuss. Di lang nako ako lang i-remind, di lang nako i-discuss, no? I-explain og ayo kay na-discuss naman nato. Ay lang kalimti to nga ang unang hinungdan nga ang mga rebulto, labi na sa rebulto sa mga santos gituyo nato na kay kana nagsimbolo na sa presensya sa Dios. Nate mga tekstong gigamit ana sama atong sa 2 Chronicles 4:19. Salmo 74:1-9, no? Usa niya na katong Old Ark of the Covenant nga gihimuan og larawan ni Moses og larawan si Keruben. O gihimo sila atong larawan si Keruben
Kay katong mga butanga dito sa sudlanan sa kasabutan, nagsimbolo to sa presensya sa Dios kay dito man siya makigistorya. Then usa sa hinungdan nganong maghimutag mga ribulto larawan kay nagsilbi po ning dayan-dayan no naa sa Exodo kapitulo 35 tudling 22 no di na lang nako basahon kay nahisgutan na nako sa miagi no. Usa sa hinungdan nganong maghimutag mga ribulto kay ang paghimog ribulto isip dayan-dayan usa sa tumong di na daotan no naa masabot sa Exodo 35 bersikulo 22. Then na po na sa 1 Hari City 36. To timani ha ay mugtuo ang gitudlo sa uban nga hugaon lang nila atong pagtulon ang Katoliko nga kumo kuno ang mga Katoliko gipahimog larawan naa sa ilang simbahan larawan kay aron simbahon ingon nga Dios di gyud na sa tinuod no. Amo ni akong isulti ninyo unsa mga hinungdan para ma-erase no, mabura, mapapas atong panumduman ang mga sayop nga impormasyon nga gipakatap sa atong mga igsuong nahimulag. Kay kana agong mga impormasyon nga ipakatap no, kung dili nato na tubagon, dili ta mohatag og katin-awan. So mahimo nang murag tinuod no sa uban nga makadungog anang mga gipangsangyaw nila. Nabi ato'y komentarista sa radyo nga kanunay na niyang balik-balikon, maingon siya nga, alay ko no, ang bakak ko no balik-balikon, mahimong tinuod na alang niya itong mga tao, nga wak hibalo sa unsig tinuod, ana. No? Tinuod man yun, kay para saan eh. Bakak man yun eh. Kining pagtulunan bang ipakatap sa uban na itong mga igsuon nga Katoliko, gahimog larawan para himuong Diyos. Simbahon, ingon nga Diyos. Hindi mo na tinuod. So, aron na ma-erase, mawala na sa atong panumduman ng kanang bakak nga ilang gipakatap nga informasyon, munang paminawan ng atong tulumanon. Of course, dili lang kay atong tulumanon may gitudloan eh. No, na ay mga tulumanon po sa ubang mga Katoliko nga parehas po sa atong tulumanon, nga nagpadayag og mga katin-awan ug tubag may labot na sa atong pagtuo. Okay ni usa man ni siya ka matang puls pagpakita sa gugma nga ato gyung isulti diri ang tinuod. Mo bitaw nga ang atong call sign veritas kay mahigugmaon tas kamatuoran. O kanang veritas Latin word man na siya sa truth no kanang kamatuoran. So mo nang mahigugmaon yun tas kamatuoran. Dili na ko buot nga kamo nga mga gihigugma nato nga mga igsuon nga magpadayon tani anang mga kahibalo nga mga bakak no nga gikan sa uban nato mga igsuon rapod nga nahimuhag. Ako lang basahon kining Salmo 144 tudling 2 to. By the way, ang 1 Hari City 36 ako puning basahon sa 1 Hari City 36 sa ibabaw sa mga pugong sa ibabaw sa mga pugong ug mga dayan-dayan gikulit niya ang mga kiruben, mga leon ug mga palmera, no? No? Ang Hubbard's Biblia nga akong gigawi ani kining maayong balita Biblia 1 Hari City 36. By the way, no, pwede na mo mag-text de veritas kay oras naman, pero ako sa puning hinahinayon og hisgot ning wapan ako may hisgote samtang gapaabot ko sa inyong text message, no? No mga igsuon. Pero ang unahon sa nakong discuss katong wa na ko mahuman sa miagi, no? So samtang wala pa po nag-text ako sa ning basahon ning 1 Hari City 36 nga nagkanayon no so maayong balita Biblia nga hubad. Sa ibabaw sa mga pugong og mga dayan-dayan gikulit niya ang mga kiruben, so maning kiruben no larawan o ribulto sa anghel, di ba? Dayon na pa mga leon. No? So na po'y larawan des leon. Usas di sa tubong ani dayan-dayan. So dili daw tan ang paghimog ribulto isip dayan-dayan. Ug usa ni sa hinungdan nganong Katoliko maghimog mga ribulto kay usa man po ni sa dayan-dayan. Ito pa art, no? Dili man daw tan ang art basta gamiton lang sa insakto. Pedas raguna sa to mga party, destong balay, di man daw tan magbutan tag mga palamuti, decorations, di ba? Di ba? Usa si hinungdan pud ana nganong magbutang matag larawan sa mga santos. Okay, mo na maayong dayan-dayan, no? Timailhan nga, ang mga tao day ni ining balaya o ni ining simbahana, mahigugmaon sa mga balaan o sa mga maayog panigingnan. Kay wala man sila gabaton atong mga ribultos, mga kriminal, di ba? Mga ribulto gyud sa mga butan. Muna siya. So ayaw magtuoan ang giingon nila nga ang Katoliko gahimog larawan para simbahon ingon nga Dios dili oy. Nya kung maingon mo, nganong giludhan man brad, nganong gihagkan man, di ba? Klaro nga gipaka Diyos na, balik-balik na punta na. At ang ininyo, kay moabot rata diha.
Sa mga tudling sa Biblia nga dili tanang pagluhod o dili tanang paghalok pagpakadiyos, no? Okay, para gud sa uban, basta gali giludhan, dayon gihagkan, nagtuo na dayon sila nga ay gipaka-Dios des Katoliko ng mga ribulto nila sa mga santos kay gihagkan man, giludhan man. Nya wala sila kahibalo o nakahibalo ba ka, pero di lang iapil og tudlo ba, no? Nga sa Biblia, dili tanang pagluhod, dili pud tanang paghalok pagpaka-Dios, no? O ug unsa nang matanga sa pagluhod o paghalok, inyo raw niya nang mahibawan mo na nga atangin ninyo diri sa tulumanon. Basta sa nako ning Salmo 144 tudling 12. Sa panahon sa ilang pagkabatanon, Salmo 144 tudling 12 sa maayong balita Biblia, sa panahon sa ilang kabatanon, mahimo unta ang among mga anak nga lalaki sama sa mga tanom nga lig-on, mahisama unta ang among mga anak nga babae nga mga istatwa nga budayan-dayan sa mga suok sa kapalasyo. No, usa ni siya sa hinungdan, no, nga kana mga istatwa usa sa tumong nato ana matud pa ingon diri mga istatwa nga mudayan-dayan sa mga suok sa kapalasyo. O sa simbahan ba, no? So usa na dayan-dayan, no? Pero kining uban na mga igsuo na to, no, pasailoon lang unta nga ay mugtuwa na, no? Oh, basta kanang estatwas mga Katoliko ilan ang gihimong Dios. Pasailoon lang unta, no? Ako dugay-dugay naman kog basa mga librong Katoliko, wa man gyud ko nabasa na. Gawas lang siguro kadtong mga Katoliko nga naghimog libro sama ni Cardinal Gibbons nga iyang gipanulat po diha sa iyang libro nga katong mga atake gikan sa ubang religion. Nga iyang gipanulat dito diyan iya pong gipanubag sa unahan sa iyang libro. Niya ang uban kadaot ang ilang kutloon, ilang ipakatap sa ilang mga programa, kutloon nila katong gikutlo ni Cardinal Gibbons sa iyang libro nga mga atake. Then moingon din sila tanawa ni pari nila Cardinal pa gyud iyang giatake ra pud ang Katoliko. Pero dili biya na ilang putlon ba, ilang yung i-mislead ang mga taong naminaw nila, no? Oh, nga kadto gi-quote lang to sa ni Cardinal. Dayon iya dayang tubagon. Hindi man nila basahon og apil sa ilang programa ang tubag ni Cardinal Gibbons. Diluoy kayong naminaw kay moingon dayon tong naminaw nga hala biyaan na to ning Katoliko kay si Cardinal Gibbons gani iyang giatake ng Katoliko nga Katoliko man na siya. No kana tagaan man na kong sampol nga ayaw gyud mo tuo ganang magwali diri sa kahanginan, no. Di man ta matingala gali unta ana. Ato manggali ng obligasyon nga magbantay taan ng mga magsangyaw kay si Kristo ug mga apostol diri sa Biblia giwarningan naman ta. Kipasidan-an naman ta nga pagbantay mo. Kay daghang manungha nga magdahas kung ngalan magbut-basabot magbasa-basa gyapon Biblia. Unya i-mislead ta. Liman mo na daghang kay kung mga nabantayan nga binuang anang mga labi na kanang mga ministro sa Iglesia ni Cristo pasilo alang yun ko, no? Muna nga kung mahimo basa gyud mo anang libro gyud nga ilang gigamit ayaw lang nang kanang quotation. Kanang quotation malimbungan ta na. Sa iyo nang ka ang objection gikutlo ni Cardinal Gibbons then iyang gitubago nga ilang basahon katurang objection o katurang atake. Luoy kayong naminaw. O, presa ni may yung kining estatwa. No, pananglit kutloon ni bisag di lang si Cardinal Gibbons, bisag lain lang pare, kutloon na silang libro nga apologetics moingon nga matud pa sa ubang kuan mga dili Katoliko gali ang uban dili mo gamit og pulong matud o kung naa may matud di nila iapil og basa ang basahon katurag yung niingon ng pare nga gihimong Dios sa Katoliko ang ribulto. O, di nila puton, di nila tiwason. Niya, katong statements pare, huna-huna tos mga dili Katoliko. Din iya ding gitubag, gipaliwanag sa unahan silang libro. Niya, di man nila iapilog basa, di luhi kayo. Mingon din sila nga, tanawa pare mismo ni Angkon, nga para sa mga Katoliko, Diyos ng ribulto. Pastilan mga igsuon bantay mo na igon bugto na kawagi pagtulon ang Katoliko nga isipo ng larawan ingon nga Dios ludhan na ingon nga Dios wala gyud. O dayan-dayan no kaya na estatwa na magay sa Biblia pod, no?
no? Ang estatwa usas tumong anak dayan-dayan dili himoong Dios. Then usa pa ang ribulto nganong maghimo ta kay magsilbi puning pahinumdom. Di ba na sa Josue 4:6 ngadto 7? Kining mga batuha magpahinumdom sa katawhan sa gibuhat sa Ginoo. Kung sa umaabot nga panahon mangutana ang inyong mga anak unsay kahulugan ni ining mga batuha alang kaninyo, sulti sila nga mihunong pag-agay ang tubig sa Jordan sa dihang gitabok ka sa suba ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Kining mga batuha usa ka handumahanan alang sa katawhan sa Israel. Hinon ang gisgutan diri bato, dili man ribulto o larawan. Pero ato ning gihimong example kay mayon kag bato butang mana. Bahim parehas ganin nampoy uban nga kanang bato pwede nila himuong Dios, di ba? Pero ayaw na kay kanang bato di man na Dios, butang lang na, di ba? Oo. Ang bato pananglit magbaton ta ana base diri sa tong gibasa kun ang atong pagbaton ana isip paghan nga magsilbing handumanan di na dawtan. So in like manner pod kitang mga Katoliko nga anong natay mga larawan sa mga santos aron mahinumduman nato ang mga maayong panig-ingnan nga ilang gibuhat sa una. Di ba? Sama ni San Antonio de Padua, San Lorenzo Ruiz, sa pana, pagkadaghan, no? Santa Maria. Nganong naaman tayo mga ribulto nila para inig kakita na to, makahinumdum din ta sila mga maayong panig-ingnan. Nahinumdum ko sa may agi na itong tulumanon, akong gihimong example, kadtong Sacred Family ba nga larawan ba na to bas Katoliko? Nga kato akong giingon ninyo, ako lang usbon kay para sa mga kadungog ato. Nga niadto no nakatrabaho man ta diya sa gobyerno, no? Wala pud no ta magdugay. Dayon medyo na do na to higayon nga murag na kuan ko, murag kog naguol atong higayon na kay dito sa trabaho. Na ako'y mga nakita nga ang uban natong mga kauban sa trabaho na naghimo og mga trabaho nila nga murag wa masubay sa hustong trabaho ba. Murag mga dunay dishonesty. Di lang ko magisgot og unsa to nga departamentuha, no? Okay, ang tuyo na to ani pagtulunan general, dili ta mga take og mga tao, no? General ang atong pagpadayag dinhi. So sa maong trabaho, medyo naguol ko kay siguro nag-eskwela man gyud pud sila, di ba? Kay katong establishmentuhan nag-eskwela kay murag pangdawat nga nagtrabaho dito naka-eskwela gyud sa tupa. Ingnon tala mga professional. Pero bisan pa sa pagka-professional, naagi mga kauban ba nga dili gyud magtinarong di silang trabaho. So medyo naguulta. So gibalon ako na bisan hantud ni uli kusbalay. Gibalon ako na nga murag kog naguol nganong ingon ana, no? Kay mahigugmaon ko tag Kristyanismo, no? Kanang katarong mga buhat nga maayo. Pero makakita tas to mga kauban nga mao na gipanghimo. So pag uli na ko sa balay dito man ko napunta sa kwarto sa akong inahan, no? Ay Katoliko lagi, doon na yung mga larawan. Then, dito gusto nga sa ibabaw sa altar na ay larawan sa Sacred Family. Yung sa manang larawan sa Sacred Family nga na ang larawan ni San Jose, ni Mama Mary, o ni Jesus Christ, no, sa iyang pagkabata. Pagkakita na ko sa Sacred Family nga larawan, sa may na ni Santo Prince kung una-una, nakibalo man ko sa mensahe sa balaang pamilya, no, ni Santa Maria o San Jose, no? Nakadumdum din ko sa mga maayong panig-ingnan diya sa Biblia nga ilang gibuhat. Sa pagkamaayong pagkaamahan ni San Jose, sa pagkamaayong inahan ni Santa Maria, o sa pagkaginoo po sa atong Ginoong Jesucristo. So sa laktod, nakahinumdum din kong mga maayong butang. Dayon, nikalit lang dayog santop sa kung unahon nga veritas. Iyaw kaguol atong imong nakita dito sa trabaho. No? Kay mo bitong ni anhi ang Ginoo dire. Parang influensyahan ng kalibutan. Ako din ang isulti po dahil ninyo. Remember, no, kita mga Kristiyano, ang trabaho na to, kita may mo influensya, no? Ang kahibalo, ang Ebanghelyo, kinahanglan maksayod taon sa Ebanghelyo, din ato ning buhaton para i-influensya sa kalibutan. Dili, ang kalibutan mo influensya na to. Di ba mo man itinood? Mo ni reminder ni ng mga igsuon akong Katoliko, bisag dili Katoliko, no? Bisag itong mga, reminder na to ning tanang mga Kristiyano. Say malimot ba nga ang atong trabaho Kristiyano, kita may mo influensya. Dili kita may influensyahan. So unsa man pananglit nga kita na hinoy gi-influensyahan sa kalibutan, no? Karon unsa man ang nahitabo sa kalibutan ron? Ang kalibutan nun, grabe kaning internet gani, no?
uban kanarang magsigir tan-og movies. Oh, kanang mga movies nga kanang kalingawan ra gyud ba, no? O kung sana na mga salida ra ba nga purely wala gyud spiritual value, ilang gipakita lang mga emosyon, mga infatuation nga mga istorya. Wala gali gi-offer nga unsaon man nato ni, unsa may counter na to ani. No, so mga emotional lang, mga kalibutanon lang nga mga kahilayan lang unsa diha, no? Dayan hangtod kay mora may ilang nakita, mora soto po, ila po dayang awaton, sundon po dayon namo nang karon daghan kay problema sa tong kalibutan. Sus na lang mga balita lang makita ko diha sa mga grabe. Murag maulaw ta kay Pilipinas pa gyud kay high-tech na gugay taron na gyud mga balita inig unsay mga maot nga balita diri makita din na sa laing nasod makauwaw. Na ay mga internetan gani nga ambot yun sa na ilang internetan. Nga mura magipamaligya na ng atong mga kababayenan. Sus, no. O ina na ba? So, o sa may atong mahimo ana, no? Oh. So, balik ta atong Secret Family. Oh, sa pagkakita na ko atong larawan sa Secret Family sa artal sa kong inahan, kay numdum din kog mga balaanong buhat ni San Jose, balaanong buhat ni Santa Maria, balaanong buhat sa atong Ginoong Jesucristo. Sabihin ko, ay kaguol na veritas mo bitong niyan ang Ginoo. So kung sa mensahe anang Sacred Family di sa larawan, no, sa artal sa imong inahan, buhatan na. Mo na tunin ang Biblia. Din tubangi ang inyong mga kaparian kay di na madahan sa mga kaparian kay mismo ato mga kaparian na apoy mga kakulangon, di ba? Oh. So kung magsalig latas to mga pare, magsalig lang ta nila nga sila po doon na po sila mga weakness, doon na po sila kakulangon. Na murag wa no dugay gyud mo asinso nga atong pagtuo na, di ba? Kung magsalig lang tas to mga pare, mo natabangan na to, oh. So mo ni atong tulumanon na pasalamat buta guys sa ning istasyon kay gihimo gining no ganing RMN Dipolog. May usa sa gihimong kasangkapan sa tong tulumanon, no. So kung mga amigo diri no sa technical side ta Niloon, Tax Ilumba, sa tanan no atong mga amigo diri nga nagdasig na to nga mga empleyado po diri sa istasyon nila. Ariel, tanan nga naa dinhi no nga itong mga higala nga nagdasig po na to nga mga amigo na to nga kini atong tulumanon naa kanunay ila pong gisuportaan no. Kay mo ni atong counter ani no. Akong usbon ang Kristiyano no atong trabaho kita mo influensya. Ang kahibalo nato mahitungod ni Kristo, ang kahibalo nato sa balaang kasulatan sa atong pagtuo mo ni atong ikinabuhi. Ikinabuhi di lang kita man sa lunggan no. Ato yung ikinabuhi kay mo man example inig kakitaan na sa uban ug daghan tang maghimo ana mahimong matakdan po ng uban. Kay kung unsay gihimo nga daotan sa uban mo awat puta na mo daghan yung kadautan mo man hitabo ron nato. Uban mayon sila nga kining Pilipinas Catholic country lagi pero ang daghan man Katolikong kurap. Lamang mga pastilan. Tinuod mo na. Anya ang ila ding pasanginlan religion Katoliko. Pastilan sakitan kong naminaw. Ano man? Tungod ba kay naay mga Katolikong badlongon nga mga politiko? Pasanginlan na din ng religion kay ngano ang Katoliko nga religion ang tudlo ba nang ilang gibuhat nga buhaton nila? Naabas katikisim gitudluan man ng mga Katoliko nga politiko nga oy pangurap mo, pangawat mo sa kwartas gobyerno. Kanang inyong pidap ayo gamitan ninyo sa inyong personal interest. Nag-ingon ba ng katikisim, ana? Tanaw, basahan ang katikisim na itong libro. Di ba gitudlon, ayaw lagig pangawat. Ay, lagi pangurap. Kaya, mga Katoliko, kaya di man maunongon, infidelity man. Ginitong pagka-infidelity, naama ko nabasa sa katikisim nga, our infidelity to truth creates divisions. Ang ato ko ng pagkadili maunungon sa kamatuoran, kaya kitang Katoliko, gwapo man tag mga pagtulunan, basa harago ninyo ng katikisim? Gitudluan ba tang mahimong kurap da? Gitudluan ba tag pangawat? Gitudluan ba tag pamatay og tao diha? Atong libro, wala uy. Mga maayo atong pagtulunan. Ang problema na itong mga Katoliko, walang sunda atong pagtulunan. Munang makaingon din ng ubang mga tinuhuan nga wagi ayo ning Katoliko kilagang king badlongon agang kay makasasala pagkaluoy ang religion may gipasanginlan. Munang ako di ko makatugot ana. Nagtudlo ba ang Katoliko anang mga kadaotang gibuhat diya sa atong mga
mga politiko nga mga Katoliko. Og ato putas pare kanampoy mga pare nga magkawat-kawat pud og buhat og di mao, no? Mun tinuod man na. Oh, muna nga yun ana. So, tungod ba nga ingon ana sila nga pagkapari tungod sa religion o tungod sa ilang personal nga sugo? Ay, personal na nila. Di na to idalahig ang religion. Luoy ka ang religion. Ako dugay-dugay naman kung basa ang mga librong Katoliko, wa man gipagtulon ang Katoliko opisyal ng gitudloan tagpangawat, gitudloan tagpamayi, ba unsa pa nang klase-klaseng binuang liha, wa gipagtulon ang Katolikong inana. Unya, Katoliko ay pasangilan ana mga binuang nga mga gibuhat sa mga Katoliko. Atong iklaro, ang pasanginlan ang tao. Pero sa lagod po ni, ako ning i-appeal ninyo, no? By the way, no? Ang uban ani, by the way, no, na ako ning gi-appeal sa katubang larawan sa Sacred Family nga. Pagkakita nako, nakahinumdum din ko sa mga maayong binuhatan ni San Jose, ni Santa Maria, ug gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. So, mao nay usa sa hinungdan nganong natin mga ribulto sa mga santos aron makahinumdum ta sa angay hinumduman, no? Larawan ni San Vicente unsa pa makahinumdum ta sa mga maayong gibuhat nila, no? Sama na ni kuan ni nagali example kanang ribulto monumento ni Rizal sa atong plaza. Ato ba nang gibutang diya sa atong plaza para himuong Dios o para kuan para ini kakita pod nato kay panig-ingnan man to si Rizal mo bitaw ang gihimo natong bayani ini kakita nato sa monumento ni Rizal makahinumdum din to sa mga gibuhat ni Rizal nga maayo sa iyang panahon. Dili kay himuong Dios pero ikasubo ko mong katawa lang ko dili untang nga katawa. Narabay mga grupo ros tinuhuan nga si Rizal gihimong Dios. Kana mo'y delikado. Nang kamo na hisgot kinsa na sila. As si Rizal or ba magtudlo nga Dios ya, no? Kung na pa siguro si Rizal ron pating pangasukan ang mga tawana. Liban ka si Rizal may ilang gihimong Dios. Wala, ang tuyo nga gibuhatan na tog monumento sa Rizal, dili aron himuong Dios. Kundi aron mapakita ang panig-ingnan. Mahinumduman ang panig-ingnan kay kung nagbasa kag history, ining kakita nimo sa monumento ni Rizal, nya sa ubang mga eskina makakita kag mga tao nga nagbuhat og daotan, ining kakita nimo sa monumento ni Rizal, mabawi dayon sa imong unahon na, uy. O di ko moawat atong nakita nako dito sa eskina. Akong awaton katong nahinumduman akong buhat ni Rizal pagkakita nako sa iyang monumento. Mausab ni kining mga larawan natos Katoliko usa sa tumong ana para makahinumdum ta sa mensahe ng ribulto. Dili kay ron himuong Dios. Ang sunod di ay no nga kuan hinungdan nga no, by the way na ako yung istorya kang ganina nga wa na ko masumpay pasilo alang ko kay kining lukso-lukso na tani kay pastilan mga 10 minutos na lang hapit wa pa na ko matubag tong pangutana kang ganina narbay nag-text, no? So ako lang sa ning putlon kay akong atimanon ning text message basta tagaan mo nako lang sa kanang view nga sunod na tong hisgutan. Usa sa hinungdan nganong magbuhatag mga ribulto sa mga santos, usa sa hinungdan para kapasidunggan ang mga santos. So katong mga maayong panig-ingnan para mapasidunggan sila atong ipakita sa buhat ug usa sa timailhan sa atong pagpasidungog kanang buhatan nato sila og monumento o ribulto parehas ni Rizal. Gibuhatan nato si Rizal og monumento para mapasidunggan siya. Umupot kita mga Katoliko gahimo tag larawan sa mga santos para mapasidunggan ang tag-iya ana. Pero di ta maghimo atong mga larawan, mga ribultos, mga kriminal. Kundi katong mga maayog panig-ingnan, di ba? O usa na ako ning i-discuss og ayo sa sunod Domingo na lang kay naabay text message din na. Dayon napa ko itubagon og sumpay nagamay na ra ba ni, no? Ako na lang ning dali-dalion. Pero I hope nga masulti na ako karon ang wa na ko mahisguti sa miagi. Subliyon lang na kung basa ang text message, no? Sa miagi pa ni. Okay, kaila ko aning ga text pero di na ako basahaw ng alang kawa po ko na nakapananghid.
Diingon diri no. Good noon, Bro Veritas. Akong subliyo lang pod akong gisulti no. Although sa miagi pa ni no. Good noon pod, sister. As usual, I'm here again listening to your radio program now. Very nice topic, good discussion. I've got it. But I have a question not related of your topic. Now, my question is, how about the other religion not belonging to the Catholic religion or church? That according to you, all religion founded, that the founder came from ordinary human creature. Ibig sabihin ba, those are called false and fake religions. And they are not saved by God, but pitch them into the lake of fire, even they show good works to everyone. That is true or not? Thanks. So nindot juga ining pangutana no? Subo lang kay nakasala na po ko kay nganong karon pa na ako nagitubag dili na raw ta. Mga igsoon, ang pagtulon ang Katoliko mahitungod ani na ay exception. Na exception. Although no, ang Katoliko, by the way, naara ba po'y pagtulon ang Katoliko nga bisan mga Katoliko mismo uban ani wala kasabot, no? Akong sa tuwaon sa nako ko referensya mahitungod ani. So mo ni atong punto ha. Ang pangutana mura og akong nasabot nga murag naa na gyud siya nasabtan o si sister nga nag-text ani. Murag ma-feel nako, nabati nako nga naa ni mga pagtulunan sa Katoliko nga iyang nasabtan. So mao nang kaingon siya nga siguro na sa iyang hunahon nga Veritas. Unsaon naman lang kaming mga dili Katoliko nga daghan man pud namo ang nagbuhat og maayo. Nyawa lang mi, dili lang mi Katoliko, but pasabot mga impierno mi. Kay dili mi Katoliko. Now, ang Katoliko na ay pagtulunan, labi na sa Council of Trent, no? Pero wala po ni masabti. So, ang mga Katoliko, no? Gani ang mga Katoliko ani divided, no? Pero ako, dito ko mulaban sa magisterium, opisyal nga panudlo sa simbahan. Kaya po yung mga Katoliko nga sayop ang ilang interpretasyon ani. Ang Katoliko nanudlo nga salvation outside the church wala, no? Ang kay naman gud sa Efeso 5:23 nga ang iglesyang gitukod ni Kristo mo iyang pagaluwason, no? Wala kuno giingon didto nga kadtong dili iyang iglesia luwason po niyang apil. Ang giingon sa Efeso 5:23 ang iyang iglesyang gitukod nya usara man ang iyang iglesyang gitukod. Sa to pa, kung dili ka masakop siyang iglesia, di ka maluwas. Di ba? Pero ang Katoliko, giklaro, nga kanang pagka nagawas sa simbahang Katoliko, ato nang i-qualify. Kay naay mga dili Katoliko nga dili tinuyo ang ilang pagkanabulag sa Katoliko. Pero mga buutan sila. Kadto ko ng mga buutan nga mga dili Katoliko, nga nagdako sila nga mga Protestante, nagdako silang Iglesia ni Kristo, bisan pagali Muslim. Nagdako silang Muslim, nagdako silang Saksi ni Jehovah, nagdako silang born again. Unya, buutan sila, buot pasabot, naningkamot sila sa paghimo sa unsay gituhuan nilang maayo. Nga, tungod kay maupo na ilang interpretasyon sa Biblia, nga mauna, nga mutuo po sa Ginoo, nagbinutan sila. Taman sa ilang nahibaw-an nga maayo, nga maunay tudlo sa Ginoo para nila, mao na interpretasyon nila nga mao ni ang maayo, mao ni dili. Inya ilan ang gisunod, mo nang nabutan sila. Sa tinuo ang Katoliko, wala na isipa nga nagawa sa Katoliko. Sila giisip gihapon nga mga sakop sa Katoliko sa espirituhanon nga diwa, dili lang visible kay wa man sila nagpamembro. But pasabot, dili tinuyo ang ilang pagkanabulag sa Katoliko. Kay kanang ilang gisunod nga pagtulunan nga maayo, gitudlo ang punas Katoliko. Kanang di ka mangawat, di ka manulis, di ka maghubog-hubog.
Katoliko maghapon ang pagtulunan. Sa ato pa dili tinuyo ang ilang pagkanabulag sa Katoliko. So mo na gitawag kasubo ko apiki na akong oras, no? Now guys, good dili og exceptions. Mo cite ko example ninyo ako sang basahon ni, no? No? The following quotations from the church fathers gave the straight story. They show that the early church held the same position on this as the contemporary church does. That is, while it is normatively necessary to be Catholic to be saved, na sa Catechism 846, Vatican II Lumen Gentium, there are exceptions that it is possible in some circumstances for people to be saved who have not been fully initiated into the Catholic Church. No? CCC 847. No? Di na lang kung itiwason pagbasa. Dito ta sa implied. Ani, no? Nga naamanggoy mga Katoliko, mga dili Katoliko nga dili tinuyuan ang ilang pagkanabulag simbahan Katoliko. Kaya umbot na hunaon gikan naman is Katoliko tanan namiya sila naghimo sila laing grupo. Unya na may mga buutan sab nila nga nagdako silang Protestante, nagdako silang dili Katoliko, pero buutan sila. Sa to pa pananglit kung mga wala lang pud unta to namulag ilang mga ginikanan, kung mga Katoliko lang posibleng Katoliko ra pud unta sila, galing nagdako lang sila anang pundoka. Sa to pa dili tinuyo ang ilang pagkanabulag sa tinuoang Katoliko. Dayon, wala sila masayod unsa ang tibuok gyud nga pagtulon ang Katoliko. Sa ato pa, dili sila maobliga pagkatoliko kay wala sa ilang huna-huna, wala man sila diktahe nga kinahanglan magkatoliko sila kay siguro na apoy ilang nahibaw-an nga wala masabtis Katoliko, alang-alang magkatoliko sila. So, meaning dili man guna to pugson ang tao, wa pud siya kasabot. Para niya ang tinuod katong tuwa sa Iglesia ni Cristo. Para niya ang tinuod tuwa sa piniling nasod. Para niya ang tinuod tuwa sa saksi ni Uba. Niya, kung siya maayo para niya, inani manggod ang pagtulunan sa Katoliko. Hukman ta sa Dios base sa atong nahibawan. Dili ta iimpirno niya tungod lang sa atong pagka-ignorante. At tingali mo ingon ta nga katong mga paghano de veritas. O para nila husto po sila. Oy, depende, i-qualify na to ang pagano. Kay ang pagano, natudluan biya po sila nga, oy, ayaw mo, ana. Kay dili na tinuod nga Diyos. Ang tinuod nga Diyos, katutuas langit. O, tugtudluan na sila, sa insakto din, magmagahi gihapon sila, di sila maluwas. Di ba? O, kamo bitaw na nga, importante yun ang manudlo. Pero kung wa pa sila kahibalo, posibleng mada sila sa kaluis Ginoo na may pagampo ang Ginoo pa sa lua sila kay wa sila masayon silang gibuhat. So naay mga inosente nga maluwas siguro gihapon tungod sa kaluis Ginoo, tungod sa kaignorante. Pero dili ka ignorante kahibalo ka. So ingon ani man God, for example, kanang grupo sa piniling nasod katong mga amigo ng Codes Plaza. Pananglit huna-huna nila ang Katoliko dili tinuod nga simbahan. So dili sila obligado magkatoliko. Kay but pasabot wala pa sila tawag sa Ginoo nga magkatoliko. Kaya pa sila kasabot sa Katoliko. Pero pananglit kay ako apil-apil man ko diha. Pananglit tanto-tanto nilang paminaw, tanto-tanto nilang tuon sa Biblia, tanto-tanto nilang tuon sa history, ilang madiskubrihan nga Katoliko may tinuod jud nga iglesyang gitukod ni Kristo. Sabot pasabot kay na diskubrihan nimo nga Katoliko di ay may original nga gitukod ni Kristo nga iglesia. So karon lahi na po na nga sitwasyon. Obligado na po ka nga magkatoliko na. Na pananglit kung kamuron nga mga naminaw nakasabot na mo sa Katoliko. But pasabot, mura na karo gisugos Ginoo nga magkatoliko ka. Kay ang kamatuoran gud og asa gani kinahanglan mo apil gyud ka. Nakaroon og mobalibad ka bisag gitawag na kas Ginoo nga magkatoliko ka kay nakasabot na ka, then dili gihapon ka mo magkatoliko kay siguro unsay mga string attached nimo dito sa grupo nga imong gapilan personal. Delikado na pugana. Murag maisip na gyud pugana nga nagawas na yugas Katoliko kay ang definition sa Katoliko anang na outside katong nahibalos tinuod unya mo balibad. Mao nay nagawas sa Katoliko pero katong mga buutan nga dili nila tinuyo ang pagkanagawas Katoliko, dili na sila sabton ding nagawas. Mahimong sabton na to na sila sa nasakop sila sa Katoliko sa invisibly. Nga ang Diyos rin nakakita sa ilang pagkasakop. Oh, mao na.
Mao na. Pero kadtong mga nasayod nga na may history books, na may Biblia, yan, nanudlo ng mga Katoliko sa mga tubag, sa mga atake. So karon kung kahibalon na kang Katoliko dai naa din yung mga tubag, siya gyud ay may tinuod nga pundok nga natukod ni Kristo na atong 33 AD, but pasabot gitawag na kang magkatoliko na intot takay na akong iapil tong testimony ni Professor Han katong former Presbyterian minister ba. Ako niya ning i-share sa sunod panahon nga katong Protestant Presbyterian minister nga na-convert sa pagkakatoliko, grabe to yang history. Nga sakit kaayo nga iyang biyaan tong iyang pagka-protestante. Labi na nga opera na unta siya mahimong din sa eskwelahan sa protestante. Pero niadtong higayon na gitawag na siya nga magkatoliko kay nakasabot na siya sa katoliko. Nga karon gipapili siya unsa man. Mubiya siya sa ang pagka-protestante, isip ministro, then dili niya dawaton tong katong opportunity nga mahimong din. Niya pamilyado ra ba siya mawad-an siyang trabaho. Niya mobiya siya sa pagka-protestante kay gitawag na siya sa Ginoo nga magkatoliko siya kay nakasabot na siya sa katoliko. Pero nakonsensya siya. Saman, mawad-an kong trabaho kay magkatoliko ko kay di man ko makatrabaho din dito. Alang-alang himuong kong pare nga mag-eskwela pa man puna. Nya di pud siya kay minyo na gud pud siya. O may lag makit-an siya nga nga maayo siya din himuong maestro kay makatrabaho ra pud dayon. Pero abi ninyo mga igsuon, to cut the story short, taas kining istorya, guilty po siya. Ang maayong buhaton ako bahala nagmawad-an kong trabaho. Kaya gitawag mong kus Ginoo ani, lang mo balibad ko. Bisan sakit para nako, kontrahan pa ko sa kong asawa, kay ang asawa kay anak pug kuan, ang protestante nga ministro. Di na ko makatiwas kay wala ko igong panahon mga igsuon, kamo nilay huna-huna. Pero blessing mayo kay ang Ginoo, wala magdugay nga wa si trabaho. Kay nakitaan siya, nahibawan niyang istorya na ay president po dito sa Franciscan University, nakitaan ng iyang abilidad, sa laktod gihimo siyang maestro, nahimo siyang professor na sa Franciscan University dito sa Amerika. So, sister, no, wa na ko madetalye pag-ayo kay wa na ko igong panahon. Siguro sa sunod ako po ning maisgutan uban na sa larawan silo ako nga gikapos gapon ko mo ni akong weakness pagkadaghang kay kong istorya napagali usa ka text message dinhi wa na ko mabasa sunod na lang ni silo ako aning ga text. Okay na mga igsuon, basilo ako ha sa itong gakulon. Okay, diretso na tanaw kay wanang itay kong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, uban sa mga kadagkuan sa atong simbahan, kinalamang ang ubos niyong alagad sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko, uban na sa ako mga igsuon o sa pikas lawak dani luod o tax ilumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.